natoy usa ka father. So iyang giregaluhan ang iyang anak o daang sakyanan since happy time graduation. So ingon siya, usanay nako ihatag nimo i-deal usa ni sa mga car dealers. So naingon permiro niyang deal siya, sige pa. So gi-deal na niya. Permiro niyang deal is 10,000 na kay luma na daw. So balik siya siyang papa, ingon niya papa. Ikuan na sad, i-deal na sa glain. I-deal na sa glaing dealer. Mo to gi-deal niya glaing dealer mga igsuon niya. Ningon siya nga 20,000 ra kay sikanhan naman ni. Balik na siyang papa. So salaktod nga pagka-istorya mga igsuon. Ningon dayon siya nga pa 20,000 ra. Mo to niyang papa kabaw kanak. Bisan asa bililhon ka. Depende na sa lugar na tagaan kanila og value. You need not to say, to see, to prove your worth. Kay kita tanan ay bili. Depende na sa tao, sa komunidad nga nakapaligid nato. So, bisan pag unsaon na to pakita gilas, kung kinsa gid ta, kung dili ta dawat sa maong lugar, dili gid ta mulambo o dili gid ta mahimong maayo or pananaw sa uban. Tungod kay wala man tay bili nila. So, sa may bottom line ako ini mga igsoon nganong mao ni akong gi-content karon. Tungod kay 101,000 plus na ta followers. So, dako kaayo na akong pasalamat, dako kay nako nga garbo kalipay nga bisan sa akong pagkadili takos naabot jud ko ining puntuha sa kadugay-dugay nako ining vlogging sa 2 years nako nga vlogging, no? From 2023 gikan gyud sa April mga May grabe na akong trabaho hangtod nga naabot nako og karon naka 100,000 gyud ta. So wala ko nagtuo nga makaabot ta ini kay ang pagsulod nako vlogging is relief ra gina nako, stress relief. So ang ako mga kahiubos, ang akong mga kaligot-got, ang akong mga kalipay ana nako ipahibuhagay labi na gito akong mga butang nga dili nako na kayang i-shout out, no? So ako na siyang gihatagan o gikuptan ako na tagan ako na siya o mga igsoon gihatagan ako o isa ngalan ano pagtulunan gihatagan ako o kadasig para ko madasig sa kinabuhi. So muna akong gibuhat unya ang akong mga gihimo nako munang kamo daghan kay ko mabasahan sa wall nga kanang unsa na ngalan bilang naglagot sila sa ilahang mga kaliwat nga wala kuno ni abiba nila, wala ni apil sa ilahang kanang damgo, di magani kuno mo support sa ilahang mga kasikas sa kinabuhi, no? Di magani kuno mo gi-block pa man gani ang uban, no? Block pa man gani sila. Kaya nga no silang vlog dagan ko may bawan mo nana. Muna mga igsoon, nana inyohang ingon ana inyohang na hagian sa inyong pag-vlog. Sa ato kung isang pag-ibig sa pag-vlog, sa ato gud nga kinabuhi. Ang naninda ka, nag-start pa ka unsa panginabuhian. Unsa may imong gisudlan nga kinabuhi nga aron ka mabuhi nga igsoon niya. Ang imong mga relatives wa gyud tabang imo yung mga tigala. Wa gyud ganing isuporta nimo. Ayaw nang ikagoon. Ang tangi nimo sandata, ang tangi nimong kauban, ang Ginoo ra gyud. Wa gyud kay laing kadangpan nga dili gyud mo biya nimo. Siya man ay mohatag nimo grasya. Siya man ay mohatag nimo kusog nga bisan taliwala sa mga kalisdanan, paitamor ka ko gibati na ko ako man usara. Bye baby loves, I love you. Amping ba promise ha? Promise ha. I love you to. Bati ninyo ng mga igsoon na Sara mo, no?
no? Kanang perting paita. Nya karon naabot na mo sa mga ingon ana. Naamad jud tinuod. Gagmay lang gid kay, gamay pa lang jud sa kaayo. Naagit tinuod mga dollar. Ang tipo lipay na lang ta kay. Ang tipo dollar, $17, $11. Kay sa una gyud nga 0.02 ito mabili paglaom ng ani. Nya kailangan ko tong yaw-yaw mabot ditong 13 ka minutos kay maulog ko na requirement at least 3 minutes nya. Mas maayo kay 13 minutes nga ma-viral. Simbak ko ma-viral. Peda. Ma kuan akay mingan ka ko kaayo nga 30. Ona nga. Okay ni lingaw-lingaw dalang pamasin nga makapabago sa kinabuhi. Nga, hindi man tabudawat ang mga gambling-gambling. Adi yapon ka madato, pero at least, nga tabang-tabang sa gamay. So, kanang mga tao, mga igsuon nga, imong gibati nga, o ang kani ni, suporta niyo, sabdi lang na sila. Sabdi lang na sila. Kay bililuhon, ragid ka, anak nila. Magkinahanglan sila ninyo. May uban maulaw nga suportaran ka ilisaman ka no maulaw silang suportan sila ang uban gyud pilion na magay nila nga paka ilom silent follower rasul anak ulaw sila nga kasi magdaon sa anak ba kunay mga tawo nga anak nga respeto lang ato na sila kabaaw ko ka kung madamlag sertihon ka maayo dito ka kasi imuhang ilis lang tabangan no? Kung ka na, tabang sila dahil sa tayo kung sintabli ka wala kinahanglan adayon ng yun dayon lang yung pugi mga ignoon dahil lang yung patalaw yung kinabuhian dayon lang yung pugi pahalag bati nyo mo nga maginusara ka kanang 100 views ipay na kay kuha sa una ay abot yun yung isang 100 sa adlaw hindi na ako nipayang at least napay ni tanaw. Pero karon malipay na ko nga sa usa ka oras, 2 ka oras, sa usa ka day, abot na siya almost 1 million. Muna nga, dayon lang yun, di mo content, kanang content na ay makuha ko na mo nga kasi katao nga di kayo yun ang content na sala ng tao. No? Ang nauna ni mong bati, ayaw na lang na siya ikaw lang mismo batian sa mga content sa mga video ay padayon no dili kinahanglan indot kaayo kang kamera dili kinahanglan nga kanang ayo kayo ang background importante ngita ko background ng indot apel na siya kay nabi mga hinawayon nga kasala lagi kami mga hinawayon yung agi di man perfecto kay kalibutan di ano di ka perfect be considerate po mga puwa ini nga mahubog yun ang followers dili ang bashers makahatag tao good vibes mo na siya ngayong punta